Ang sulat ni Thomas Boston nga nagaluha, Am I Really a Christian? Gikuha kini gikan sa iyang mas dako ug sikat nga libro nga naguluhan, Human Nature in its Fertile State. Isulat kini nga booklet para makahatag ni nato og pagpasabot sa kung unsa ang mga timailhan sa mga tinuod nga mga Kristohanon. Aniya ang katibuk-ang katinawan kung mahitungod sa usa kini nga booklet. Ang panguna nga katuyuan, daghan ang mga tinuod nga mga Kristohanon nga nahadlok nga tingali dili sila tinuod nga naluwas tungod sa ilang mga kaluyahon, sala o kakuwang sa pagbati presensya sa Dios. Ang katuyuan ni Thomas Boston mao ang paghatag o kasiguruhan sa kaluwasan naagi sa pagtubag sa 8 ka kasagarang pagduha-duha sa usa ka magtotoo. Ang 8 ka pagduha-duha nga gitubag sa booklet wala ka kahibalo sa eksaktong oras sa imong pagkakabit, or matod ni Boston, dili importante kung wala nimo madumdumi ang pitsa o oras. Ang importante mao ang resulta nga karon nagsalig o nagatuo ka na kang Kristo. Gibati nimo nga mas gubot ang imong kasing-kasing karon kaysa una. Ang pagdako sa pakig-away batok sa sala, sa sulod nimo usa ka timailhan nga buhi ang balaang espiritu sa imong kinabuhi. Nahadlok ka nga ang imong paghinulsol ug pagtuo taphaw lang. Ayaw tan-awa ang kakusog sa imong emosyon, kundili ang direksyon sa imong kasing-kasing. Kung kini nagdumot ba sa sala o nangandoy kang Kristo, aduna gyapon kay mga sala nga lisod buntogon. Ang tinuod nga Kristohanon dili hingpit. Niining kinabuhia adunay kalainan ang tawo nga nagpuyo sa sala nga malipayon ug ang Kristohanon nga nadapa apan naghinulsol o nakig-away batok niini. Gibati nimo nga kuwang ang imong gugma sa Dios, ang mismong kamatuoran nga nabalaka kang wala nimo nahigugma ang Dios ug maayo nagpakita nga gimahal nimo siya. Ang tawo nga walay pagka-Kristohanon dili mabalaka niini. Wala nimo mabati ang presensya sa Dios sa imong pag-ampo. Ang pagtuo nakabase sa mga saad sa Dios sa Biblia, dili sa atong daling mausab nga emosyon. Nahadlok ka nga basin nagpaka aroingnon, garbuhon o gusto lang madayig sa tao. Kung ikaw nagasusi sa imong kagalingon sa tago nga dapit ubad sa Dios, dili ka hipokrito. Nahadlok ka nga basin wala ka nalakip sa mga pinili sa Dios. Ayaw sulayi o basa ang sekretong libro sa Dios sa langit. Hinoon dawata ang iyang imbitasyon, duol kaniya ang tanang kikapuyan. Kung mosalig ka kang Kristo karon, dako ka og bahin kaniya. Kini nga booklet mapuslanon kaayo alang sa bisan kinsa nga Kristohanon nga nangita og kalinaw sa unahuna og kasing-kasing at aliwala sa mga pagduaduha sa pagtuo.